So far, no, as of this afternoon, no, nanatay a total of 8,346 complainants. Pamulitika, butang-butang o pagdaog-daog gikan sa ilang mga kaatbang sa politika. Mao kini ang gitumbok nga motibo nga nagpaluyo sa kaso sa Aman scam nga iyang giatubang. Kini ang pamahayag ni Pagadian City Mayor Samuel Co. usa ka semana sa wala pa migawas ang warrant of arrest batok kaniya. Wala na ilay motibo nga nagpaluyo nining tanan kung dili ang ako ang mga kaatbang sa politika. Matud pa sa mayor nga ang paghilambigit kaniya sa maong kaso sa Aman ang may kalambigitan sa matud pa pagpahamtang sa 4% nga buhis sa operasyon sa Aman dinhi sa Pagadian nga maoy gibasihan sa paghilambigit kaniya sa syndicated estafa. Ito pa kani Andre, I was thinking nga mao tong pag-file ato tao before. Wala mo kayo ba nga ang kato di pag-file ang DOJ na din mag-file. Kaya siyempre file lang din ka di ka pa ibalon. Wala din resolusyon nga eh. Kami tagtuwa at una mo dyan ka pa rin kopya sa resolusyon. Ana, wala siya. Pag niya, ang case pag sa Iligan, wala ko ilabot. Okay, ang pasabot ako, ang kaso dito ba, they're talking the Santa Julius Labunok. Labunok? Siya may marunyanay ng power of attorney sa tanan, dagan sila, grupo. Nag-invest sila sa Aman. But what is talking is about Manila. Kaya nag-larga sila sa Manila, higo na po siya sa pahilay na mga sa pangalan, Tikito. Pahilay na sa may Jorino daw ng piloto, then dito, pahilay na po ni si piloto, ito nga, kasi yung mga kauban na sa Manila, mo po yung nag-effect na yung dengue, pasa, ni kanang Jerome, ako may nung gawa na ng Jerome, o kanang Lorex Lopez. Pero Lorex Lopez, mga isa na sa kanang MVP na sa NBI, marag, I think he's one of the incorporators. Board director ng Lorex Lopez. But Lorex Lopez is assigned in the Polo, France, of Aman. Okay? Jerome Sanchez, murag, bigay ko kasi ito mag-alap. Murag, dapit, I don't know if it's in the Peter and the Polo and the Adil. But more or less, anak na ha, patata. Then, Fernando Luna, Pagadian, no? Osamis is, then happen as well, natin yung Medina, na ay, ito si, Bas, ito na, Bas, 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 what is talking about the case is ang yan ipahila, kato sila talaga niya, ang kinuksan, kato pala ang Marilio, kato sila Jerome, kato sila sa inang ikang na-deal dito, nandito ko siya katana, kinuksan, and mayroon sa amigo. Jesus, minato niya kasuwang, ano po ba yung kina na po ipag-captain, kung siya pangalan, kinuksan na ba, and mayroon sa amigo, mo na yung ipahila, kato ba, hindi, kano'ng i-appeal mo yun, what time, mo, kaya ipahila ang Marilio to answer. Ibu bertahun ng kaso, all is talking about gusto niya pag ila-ila dito, dahil sa Manila, ano, no, and then ila-ila, and then tanong-tanong-tanong first transaction, pila-pila-pila, so on, so forth. It's talking about the polo na pero may lalagay mo present na yung gitar din. More na, no? Punta talag, more na yung ipasabot. Pero, na ano mabon mo question siya, ana, ngayon transaction direct pag Manila, yun sa Manila pag kinsa man pag-tax ni Pinandulo na 4% niya? Oh, yes. Ano ba kayo? Yes. Doon diba sa board? Ano diba sa board sa incident? Ito, walang connection sa pagkasihan sa itong investor, itong nag-file again. This is where politics comes in. Nakuha ninyo? Yes. Kaya gusto naman sa itong katbang i-appeal dito kay pasingit sa buhay, pasingit. Nalimot sila ng transaksyon, taga Manila, ilang katandiling, taga pagkabihan ng transaksyon. So, pasingit,
O gini po talaga ang connection ko na doon. Ako ang purpose. You're talking about resort world sila gamitin. O oh, dito sila nga ang Remington Hotel. Dito sila nga kuyo. Ulas Manila, baya. Ang naunsan, may noon nga. Merong history ang mga pagpresentas niya. Pagandian. Madali mo ang argumento, ang dakong bakak gumikan kay wala nagpahamtang ug buhis ang kagamanang lokal sa dakbayan sa Pagadian kalamigitan sa operasyon sa aman. Kung tinuod man nga adunay buhis nga gipahamtang ang kagamanang lokal sa Pagadian, dili pud matawag nga syndicated staff gumikan kay kining nakolekta paingon man sa panudlanan sa local government ug wala man paingon sa personal nga bulsa sa mayor. Ang maong nagreklamo ang naggalan og Julius Labunog nga taga Iligan City. Base sa iyang abilabit, nagtumbok nga walay transaksyon nga iyang gihimo sa Pagadian kabahin sa aman future investment. Tinuon dito kinimihimo sa iyang investment direkta sa Manila ug nagpasabot lamang kini nga walay kalabutan ang dakbayan sa Pagadian sa iyang investment dugang pagpatinaon ni Mayor Ko. Kumpiyansa ang mayor sa maong kaso, gumikan kay walay notice nga iyang nadawat aron makahimo siya pagtubag sa maong akusasyon nga naa kaniya. Sa pagkakaroon, gipaning kamutan sa mga abogado ni Mayor Ko nga makakuha og temporary restraining order human nga ilang gisubmiter ang motion for reconsideration ngadto sa Court of Appeals sa Cagayan de Oro City. Walay kamaturan nga milayas na ang mayor sa dakbayan sa Pagadian. Hinoon ana kini siyang opisyal nga pagbiyahe dito sa kauluhan ug mitudlo kini ni City Councilor Attorney Baldomero Fernandez nga mao'y officer in charge samtang atua siya sa iyang opisyal nga lakaw matud pa siya abogada nga si Attorney Trixie Angeles. Alang sa Mindanao Frontline Balita, John Cadion reporting.